Sugdan na ugma ang mega drainage project sa CM Recto Avenue, Cagayan de Oro City. Adunay hangyo ang DPWH-10. Sayron ta sa live report ni James Pauloya. James. Yes, Sheila, mihangyo og pagsabot ang DPWH-10 sa publiko sa perwisyo unya sa iyahang mega drainage project nga pagasugdan na og mga adlaw. Gipahibalo karon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH-10 sa mga motorista nga moagi sa dalang CM Recto Avenue, Junction Limketkay Drive. Tungod sugdan na og mga adlaw ang pag-construct alang sa mega drainage system sa maong lugar. Ang maong proyekto kuno ang solusyon sa problema sa baha. Part ni siya sa ato ang urban drainage system nga project. So hinay-hinay na nato siya gina-implement karon. Kini siya diri nga section no medyo naulahi lang gyud nato ni siya og buhat considering isa gyud siya sa mga main thoroughfares sa ato ang syudad. Ang CM Recto Avenue usa sa mga pinakahuot ang dagan sa trapiko sa syudad. Tungod niini, nabalaka ang ubang drivers sa epekto niini sa ilang kita panahon nga maipit sa sobrang traffic. Apektuhan gyud ang income basta heavy traffic na. Tungod sa mugamay man ang dalang. Alang kang Eileen Dilema nga kanunay nagaagi sa dalang CM Recto, mas palabihon niyang maganto sa traffic aron lang masulbad ang baha. Oh, yun gyud kay para dili na magbaha kay ngano, baha ba gyud diri preminti. Sumanay kuan gyapon sa traffic pag mag-ulan. Dili makaagi ang uban nga jeep. Karon pa lamang mihangyo na ang DPWH og pagsabot sa publiko. Miapila kini sa mga motorista nga kung mahimo likayan una ang pag-agi sa dalang CM Recto Avenue kung walay importanteng tuyo sa lugar. Hinuon, aduna nay giandam ang DPWH nga mga alternatibong ruta aron dili makulgot sa maong dalan. Really expected yun ni siya nga once masugdan na nato ang ato ang traffic scheme din ha and ato ang project yun mismo. Makita yun nato nga naagyoy gamay nga inconvenience ngadto sa publiko. Sila alang sa mga walay importanteng tuyo sa apektadong dalan sugod ugma, likayan una kini aron dili maperwisyo sa kulgot nga dagan sa trapiko. Sheila? Daghang salamat, James Pauloya.